Amen. Hallelujah. Nining kagabion, magsugod ta sa atong serbisyo. Nining tunga-tunga sa simana ang Dios maayo gihapon sa atong mga kinabuhi. Akong gihangyon tanan sa pagpanindog o sa pagampo sa atong pagsugod. Akong gihangyon si Pastora Virgie Largo mag-abless sa mga pagampo. Hallelujah. Nagadol kami diya kanimo ang mahana mo nga langit nun. Uban Ginoo sa among dako nga pagtuo nga ikaw aniya sa among taliwala. Salamat Lord sa imong presensya nga magagahom ka namo karon, magahatag ka namong kagawasan Lord. Binaagi usab sa imong mga pulong. Nalipay kami Ginoo nga magaduol kanimo sa mga pagawid. Magasimpa kanimo Lord, binaagi sa among mga tingog. Maghimaya diha kanimo. Pasalamatan ikaw Lord, kay dako ikaw nga Diyos. Ug angayan kay ikaw Ginoo pasidugkan. Dini kagabion Ginoo ang tanan nga mga pagday amo ihatag kanimo Ginoo. Ug kami Ginoo padayon sa pagsimba kanimo ug hangtod sa pagtapos Lord, ikaw gayon Ginoo magapanalangin. Kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Tanan andam na mo daig sa atong buhi nga Dios. Musinggit og hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Mahal na mahal kita Panginoon. Come on, clap your hands to Jesus. Hallelujah. Mahal na mahal kita Panginoon. Mahal na mahal kita Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita Panginoon. Mahal na mahal. Mahal na mahal kita Panginoon. Mahal na mahal kita Panginoon. Kailan may di kita'y papapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita Panginoon. Habang buhay, habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal kita Panginoon. Mahal na mahal kita Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita Panginoon. Habang buhay, habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at igaway. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas na igaway. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't purihin natin ang Diyos. Halina't purihin
Diyos. Pagpapala niya sa atin lubos-lubos. Yes, Lord. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos at Panginoon. Maghari ka, maghari yes, Lord. Sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Halina't purihin natin ang Diyos. Halina't purihin ng Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Pagpapala niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan siya. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Yes, Jesus. Halina't siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos at Panginoon. Maghari ka, maghari ka. Hallelujah. Sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. O ikaw lamang, hallelujah. Ikaw lamang ang sasambahin. Yes, Jesus. Ikaw lamang ang sasambahin. Oh, Jesus, ikaw lamang, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus, papurit pagsambay para sa iyo lamang, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Sa matag adlaw, Ginoo, ikaw ang among gitinguha, O Dios. Sa matag adlaw, gusto namo ikaw kauban, O Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Sa matag adlaw, sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguha ning akong dughan. Kay ikaw man ang hangin na giginawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa matag lakaw, ug sa tanang buhaton ko,
gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man ang hangin nagiginawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man ang nagiginawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala kayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo, kayang tandang gihatag mo alang sa kaluwasan ko. Maluluy unog mapasayloon ka, walay sama kanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan, ang gugma mo lalong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan, ang gugma mo kanako, O Dios, kahibulungan. Mahigugmaon ka, yes Lord, sa kinabuhi ko. Wala kayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo, kayang tanang gihatag mo alang sa kaluwasan ko. Maluluy unog mapasayloon ka, walay sama kanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan, ang gugma mo lalong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan, ang gugma mo kanako, O Dios. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan, ang gugma mo lalong pa sa kadagatan. Ang gugma mo kusog pa sa kahanginan, ang gugma mo kanako, O Dios. Ang gugma mo kanako, O Dios. Ang gugma kanako, O Dios, kahibulungan. Oh, kanimo lang ako magadahi, kanimo lang ikaw ang tingog ko, ang presensya mo ang ikaw ang among kalipay, Jesus. Kanimo
wala pa ko matawo. Ang pagkagamanan o pagkadako mo, akong ipasigarbo. Kanimo lang ako magadali, kanimo lang ikatugpaw ang tingo ko, ang presensya mo ang kalipay. Hallelujah. Kanimo lang ako magasangpit, kanimo lang ako magadari, wala na ilain pa mo lang ikatugpaw ang tingo ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Kanimo lang ako magasangpit, amahan ko. Oh Jesus, ikaw ang among sampiton, O Diyos. Hallelujah. Sa tanang panahon, O Diyos, ikaw ang among sangpiton, Ginoo. Kay ikaw ang Diyos nga makagagahom sa tanan, O God. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga ngayang mudawat sa mga pagdayi, Ginoo. Oh, you are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. Hallelujah. Ang ayan ikaw sa mga pagdayi, Ginoong Jesus. Atong hatagan sa malalom, makusog na palakpak ang atong buhing nga Diyos. Praise the name of Jesus. Hallelujah. O karon mga igsoon, nagtuo ko na andam ng tanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hinanay mong katapad, igsoon, focus sa pulong sa Diyos. Sige, ina, focus sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Ay usahay, tugon kita ba? Pero karong kagabion, atong andamon na atong mga kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Sahuro na ato ang panalangin nagagikan sa atong buhing nga Diyos. Akong ihatag ang tibok panahon sa atong pastor, Reverend Dante Z. Largo. Atong palakpakan mga igsoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mayong gabi tanan mga kaigsunan. Karong gabi usa ka matahom nga higayon nga kita makahimo na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mao kini ang kanunay gabayan sa atong kinabuhi. Og niining pasiuna paghihapon, first month of the year. Mao ni ang mga foundational nga mga angay nato masabtan, mahibal-an, no? Mahitungod sa Dios o sa iyang mga pulong. Usa sa mga butang nga angay natong masabtan o atong ilhon sa kinabuhi natong Kristohanon, mao ang gamahanang kamot sa Dios, the mighty hand of God. Dunay term sa Bible, the hand of God. Mao kini ang tinuod gayod sa atong espirituhanong kinabuhi nga dunay kamot sa Dios nga mag-aga kanato. Amen, babing soon. Di kita niya pasagdan ang Biblia nag-ingon nga bisan maglakaw ta latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ta mahadlok tungod kay dunay gamahanang kamot sa Dios nga nagagiya kanato. Iya kitang kuptan maigsoon sa kinabuhi aron dili kita matipas sa wala ni sa tuo, dili kita masalaa gikan sa hustong dalan sa Dios, og ang iyang
gamhanang kamot, balaang kamot sa atong kinabuhi, mao ang maghatag kanato maigsuon o provision sa panahon sa atong mga panginahanglan. Doon natay mga panginahanglan sa kinabuhi nga usahay ang ato maigsuong kaugalingong paningkamot dili gyud makaigo ug dili makahimo maigsuon sa pagtagbo sa atong panginahanglan, dili maka-provide sa atong panginahanglan sa kinabuhi. Apan salamat sa Dios, doon ay iyang gamhanang kamot nga makahimo sa pagtunol maigsuon sa atong kinabuhi sa mga butang nga atong gikinahanglan adlaw-adlaw. Amen. Hallelujah. Ingon sa Bible maigsuon bisan pa sa prayer nga gitudlo ni Jesus. Nag-ingon maigsuon si Jesus sa mag-ampo kamo mao ni ang inyong inampo. Give us today our daily bread. Ihatag kanamo ang among adlaw-adlaw nga mga tinapay nga gikinahanglan sa kinabuhi. Og naghisgot kini mahitungod sa provision sa Dios. Ang kamot sa Dios maigsuon nagsignify sa iyang provision sa atong kinabuhi. Dili lamang provision kundi lakip na maigsuon ang iyang paggiyak kanato, ang iyang guidance maigsuon. Iya kitang giyahan sa hustong dalan. Kanunay nato gisulti dinhi maigsuon nga dunay daghang dalan, dunay gani maigsuon dalan nga murag maayo na gyud para sa tao, pero ang tumoy ni ini nga dalan mao ang kalaglagan, ang tumoy ni ini nga dalan mao ang kapakyasan, ang kasub-anan, apan ang kamot sa Dios gamhanan nga mogiya kanato, mo guide kanato maigsuon ngadto gayud sa hustong dalan sa kinabuhi. Og ang ikatulo maigsuon mao nga ang kamot sa Dios nagsignify maigsuon mahitungod sa iyang divine protection kanato. Iya kitang tipigan, iya kitang tabunan ang sa iyang gamhanan maigsuon nga makamot, mura maigsuog langgam sa ilalom sa iyang mga dagang, kita iyang taguan, iya kitang panalipdan ilalom sa iyang mga dagan. So dunay kamot sa Dios maigsuon nga maghatag kanato og pagtipig, proteksyon sa atong kinabuhi. Iyang sagnon ang tanan maigsuon nga makahimo sa pagbuntog, pagdaot sa atong mga kinabuhi. And then also, di nato kalimutan maigsuon, bisan tuod kining tanan, murag gibati nato nga maayo para nato maigsuon kining provision, kining guidance, kining protection, agi maigsuon signifying sa kamot sa Dios, pero ang katapusan maigsuon usay tingali murag dili ta makaganahan ani kay ang kamot sa Dios maigsuon usab nagsignify kini sa disiplina sa Dios. Usahay murag tatay, murag nanay maigsuon nga basta gani masayop ta unsaon ta sa nanay, latuson atong lubot, no? Gigamit ang kamot maigsuon. Mo na nga ang kamot sa Dios iya pud kini maigsuon gamiton aron nga magdisiplina kanato, iya kitang badlungon, iya kitang pasabton maigsuon sa atong kahimtang sa kinabuhi. Mo na nga karong gabi atong ipahiluna gayod ang atong makinabuhi diha sa kamot sa Dios. Amen. Amen ba maigsuon? Tugutan nato nga ang kamot sa Dios magapanglihok sa talagsaong paagi, sa milagrosong paagi maigsuon sa atong makinabuhi. Ato unta nga mabati kada usak unta kanato maigsuon dunay kasinatian nga ang kamot sa Dios sa higayon, usa sa higayon sa atong kinabuhi, atong gibati nga anaa gayud uban kanato. Maka-experience kita or naka-experience na kita maigsuon sa gamhanang kamot sa Dios sa atong kinabuhi. Amen ba? Amen ba maigsuon? Dunay hikap sa Dios sa kayuhan, dunay provision sa Dios kanato maigsuon, dunay proteksyon sa Dios, ug ato nakita kini nga paagi sa Dios maigsuon, pinagi sa gamhanang kamot sa atong kinabuhi. Mao nga dinhi sa Salmo 139 bersikulo 10, Psalm 139 verse 10, your hand will guide me. Ang imong kamot maoy magagiya kanako, and your right hand will hold me. Ang imong tuong kamot magakupot kanako. Hallelujah. Nindot kaayo ni nga pulong maigsuon nga dunay kamot sa Dios nga magakupot kanato sa ato pa dili kita maigsuon malisan, dili ta maigsuon ma-insecure sa kinabuhi kay dunay kamot sa Dios maigsuon nga maoy kanunay nga naghawid kanato. Iya tang ilikay maigsuon gikan sa makadautan. Iya tang dalhon maigsuon sa lunhaw
sipsibanan, sa malinaw nga katubigan. So ang iyahang gamhanan kamot, maumeg so mag-guide. Your hand will guide me. Iyang giyahan kita sa kamot sa Dios. But ba nato nganin tuiga maigsoon giyahan ta sa kamot sa Dios? Amen. Hallelujah. Makasalig ka sa atong kinabuhi nga mahimo gayong bulawanon, productive, mahimong mabulokon, meaningful ang kinabuhi maigsoon kung ato gayong mabati o ato maigsong itugyan ang atong kinabuhi diha sa kamot sa Dios. Praise the Lord. Iya kitang giyahan o dili lang giyahan apan iya gayud kitang ubanan maigsoon pinaagi sa iyahang gamhanang kamot. Sa makadaghan maigsoon sa Biblia, oftentimes ato makita sa Bible maigsoon nga ang kamot sa Dios, the hand of God sa Bible symbolizes God's power. Kini nagpaila usab ug nagpadayag maigsoon sa gahom sa Dios. Mura kanang daghan maigsoon sa atong labi na karon ilang kung masuko sila, gusto sila people power, gusto sila gahom maigsoon, ilang kumuton ang ilang kamot unya ilang alsahon timailhan simbolo maigsoon nga dunay gahom. Ingon ana maigsoon ang kamot sa Dios karong gabi, praise the Lord, nagsimbolo sa gahom sa Dios. Praise God. Amen ba maigsoon? Kung doon na may labing gamhanan sa tanang gamhanan, nahibaw ta maigsoon walain kung dili ang ato maigsoong gialagad o gialagaran nga Dios. Puno siya sa gahom. Ang iyang gahom maigsoon ingon sa Biblia, all power, tanang gahom maigsoon, and heaven and earth, even under the earth, has been given to me. Gihatag kanako ang tibuok gahom sa langit, sa yuta, o sa ilawom sa yuta. Sa ato pa, wa na laing nabilin maigsoon nga dapit, nga dili gayud nagahom ang atong Dios. So dili ta mahadlok maison bisan asa ta padulong, bisan asa ta paingon. Hallelujah. Uban nato ang kamot sa Dios, uban nato ang gahom sa Dios sa atong mga kinabuhi. Mao bitaw nga nag-iyon sa Biblia maigsoon, and lo, I am with you. Tan-awa ako magauban kaninyo, og siya magauban kanato maigsoon pinaagi og uban sa iyahang gahom. Dili ta maigsoon maghuna-huna nga ang Dios iyatang biyaan, iyatang isong pasagdan, apan sa kinabuhi, maigsoon, labi na ni ining tuig 2025, sa kinabuhi, maigsoon, ato giibutang sa ato kasing-kasing, uban ka nato ang kamot sa Dios, uban ka nato ang gahom sa Dios. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord, hallelujah. Doon na magoy mga gahom, nga gusto sad mo batok ka nato maigsoon. Dunay gahom sa kaaway nga gusto mo batok nato. Matod pa sa Bible maigsoon, we wrestle not against flesh and blood. Right? Nakigbugno kita maigsoon, dili sa unod ug sa dugo. But pasabot nga dunay pakigbugno nga ato bangon sa kinabuhi. Musugot tag dili maigsoon. Kada adlaw dunay bugno sa kinabuhi. Sa bisan asa nga aspekto sa kinabuhi, doon na kanunay giatubang nato. Last Sunday nga message nato migson mahitungod sa higante, doon ay pakigubat nga atong giatubang kanunay adlaw-adlaw. Praise the Lord. Paningon ang Bible, if God is with us, then who can be against us? Amen. Kung ang Dios kauban nato, kung ang iyang gahom, ang iyang kamot maigsuon uban ka nato, kinsa may kabatok nato? Nahinumdum ko si David maigsuon, kaaway niya si Goliath, dili siya maigsuon warrior, dili siya maigsuon hana sa espada, dili siya maigsuon hana sa panggubatan, wa siya kabagkaagan kay nagdako siya maigsuon dito sa bukid sa pagbantay sa karnero sa iyang amahan. Maulang ang iyang kasinatian maigsuon ni atong yano, simple nga pintik nga iyang gigamit maigsuon sa pagpintik sa panahon nga ang mga oso o ang mga leon buot mutukob sa karnero nga iyang gibantayan. Mao lamang kadto ang iyang bugtong abilidad. Praise the Lord. Pero atong gisulti last Sunday, ingon sa Bible, not by might nor by power, but by the power of the Holy Ghost, saith the Lord. Dili pinaagi sa kusog, sa gahom, apan ingon sa Biblia, pinaagi maigsuon sa Espiritu Santo, sa gahom sa Dios. Hallelujah. Mabuntog nato ang ato makaaway. Mao na nga ang
si David maigsoon, nagsalig siya dili sa iyang kaugalingon. Nagsalig siya dili sa iyang kasinatian. Nagsalig siya maigsoon dili tungod kay tingali maigsoon diha na pagdihog sa Dios kaniya. Apan nagsalig siya maigsoon inangano tungod kay ang Dios kauban niya. Mao na ang dako niyang pagsalig sa kinabuhi nga kung duna ka maigsuoy pagtuo, duna kay soy pag-ila nga ang gahom sa Dios, ang kamot sa Dios kauban nimo, bisan kinsa nga higanti nga imong maatubang sa kinabuhi, wala og dili ka gayud mahadlok. Amen. Wala og dili ka, wa kay kahadlok og dili ka mahadlok maigsoon. Kung nasayod ka kung kinsa ang kauban nimo sa kinabuhi. Mo nang ingon siya kang gulayat, nagduol ka kanako, nakig-away ka kanako, pinaagi sa imong sundang espada, pinaagi sa imong bangkaw, but I come to you in the name of the Lord. Ako makigbatok kanimo, ako mo asdang batok kanimo, dili pinaagi sa bisan unsa nga hinigiban, apan pinaagi sa gahom, sa kamot sa Dios, sa ngalan sa Dios. Mao ni maigsoon, ining tuiga baliko nako. Adlaw-adlaw dunay challenges. Adlaw-adlaw duna maigsuoy kanunay gubat, away sa kinabuhi. Usahay maigsuon sa atong panimalay, sa atong kaugalingon maigsuon, dunay panggubatan sa atong kaugalingon. Usahay ang problema nato maigsuon, ang ato rasan kaugalingon. Mo na pinakalisod gubaton ang imong sarili, ang imong kaugalingon. Ikaduhang lisod gubaton ang membro sa imong banay, imong panimalay maigsoon. Mo na pinakalisod gubaton sa kinabuhi. Gubaton nato sa kinabuhi maigsoon tingali ang atong paginahanglan, ang atong kahimtang maigsoon sa panglawas, atong kahimtang sa panimalay, daghang matang sa panggubatan maigsoon nga atong atubangon. Daghan pag-adlaw nga ato maigsoong latason sa kinabuhi nining tuiga. Amen. Amen ba maigsoon? Alright. Wa pa ta masayod 365 pila pa na minus maigsoon 22 days pa lang maigsoon ang nakuha ni anhing 365 days maigsoon sa tuig. Entonces daghan pa mga adlaw ang atong latason, daghan pa mga adlaw ang ato maigsoong kumbatihon sa kinabuhi. Kung wa tay gahom maigsoon, siguro di ta maabtan tunga sa tuig, di ta maabtan maigsoon tulo ka buwan gikan karon. Apan nagtuo ko musangko ta sa katapusan sa tuig 2025 inangano tungod kay uban kanato maigsoon ang kamot sa Dios ug ang iyang gahom. Atong palagpakan ang Ginoo. Hallelujah. The hand of God is a symbol of God's power. Uban kanimo ang gahom sa Dios. Praise the Lord. Ayaw gyud kalimot bisan asa ta maigsoon naay gahom sa Dios uban kanimo. Amen. Ingon sa Bible maigsoon in my name. Hallelujah. Makaatubang mo mga yawa in my name. Hallelujah. You can cast out demons. Hallelujah. Makainom mo mga makahilo, dili mo madaot. Ingon sa Bible maigsoon, mga sakit mo. Ingon sa Bible, in my name, in my name. Sa ngalan ni Jesus, way laing gibit-bit o gidala nato maigsoon nga makapanganda kita, nga makahimo kita sa bisan unsang butang, kundi ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Nahinumdum ko kausa maigsoon si Peter o si John, naglakaw sila paingon maigsoon sa purtahang matahom ngadto sa templo. Dihay bakol nga nagpangayo kanila og limos. Wala sila'y kwarta, wala sila maigsuoy gahom, walay bisan unsa nga naa kanila, usa lang ang ilang gipasigarbo. Nag-ingon maigsuon si Pedro, silver and gold I have none. Wala ko'y salapi, wala ko'y kwarta, silver and gold I have nothing. Ingon siya maigsoon, but what I have, I will give you. Ihatag nako kanimo ang niya kanako labaw pa sa salapi, labaw pa sa bulawan. Praise the Lord. Ug iyang gideklara maigsoon sa ngalan ni Jesus. Ambot pasabot karong gabi maigsoon, nakaangkon kita og bahandi, nakaangkon kita maigsoon og labaw pa sa bahandig sa lapi, nakaangkon kita maigsoon og labaw pa sa gahom sa bisan unsang gahom. Kana nga gahom maigsoon mao ang gahom sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Ni anak nga pangalan maigsoon magkurog ang yawa. Amen. Amen ba?
Sa ngalan ni Jesus, magkurog, maigsuon ang impyerno. Sa ngalan ni Jesus, praise the Lord. Sa ngalan ni Jesus, maigsuon, matangtang ang tanang talikala sa kinabuhi sa tao. Sa ngalan ni Jesus, maigsuon, bisan pagani ang kamatayon, makabatod sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, ang balatian mubakod. Sa ngalan ni Jesus, ang kapobrihon maigsuon, matangtang o makabaton maigsuon panalangin. Sa ngalan ni Jesus, mao kini ang aton nabatunan. Ug tungod diini maigsuon, nakaangkon ta sa gahom sa Dios uban ka nato niining tuiga. Ikaduha maigsuon, the hand of God is a symbol of God's presence. Mao kini maigsuon ang simbolo. Kung ang Biblia maghisgot, mahitungod sa kamot sa Dios. Praise the Lord. Hand of God nagrepresent kana maigsuon sa presensya sa Dios. Praise God. While lain maigsuon nga labing tahom nga dapit, while lain maigsuon nga dapit diin angayan kita maigsuon mudwil, but in the presence of God. Mao kana ang labing matahom nga dapit maigsuon, diin angayan kita maigsuon mudwil, diin angayan kita maigsuon mupuyo maigsuon sa presensya sa Dios. Dunay atong awit nag-ingon maigsuon, sa presensya mo dunay dunay kalipay ako. Amen. Sa presensya mo dunay kalinaw ako. Sa presensya mo dunay kaayuhan. Alright. Murag tanan na maigsuon naa diha sa presensya sa Dios. Nakinsa may dili maigsuon gusto nga magpuyo uban sa presensya sa Dios. Amen ba maigsuon? Ang presensya sa Dios maigsuon na bininyo labi na kita makristohanon, dili gayon mubiya kanato maigsuon. Bisan naa ta sa kalayo uban gihapon ang presensya sa Dios kanato. Mutuo ba mo maigsuon? Sa labing init nga sitwasyon sa kinabuhi nato, like Shadrach, Meshach, and Abednego. Sa labing init nga kahimtang sa ilang kinabuhi, bisan pa maigsuon sa kamatayon, na ang presensya sa Dios. Nakita ni Nebuchadnezzar maigsuon dili tulo ka tao. Ang iya nakita maigsuon upat ka tao. Didto maigsuon sa taliwala sa kalayo sa hudno. Dili lang si Shadrach, Meshach ug Abednego. Didto maigsuon taliwala ni adtong nagdilaab nga kalayo. Init nga kalayo, 7 kapilo ka init nga kalayo nga bisan ang naglabay kanila sa hudno nangamatay sa tumang kainit. Apaningon sa Biblia maigsuon, bisan usa ka lugas nga buhok, wala gayon masunog, maigsuon, kang Shadrach, Meshach ug Abednego, kay ganuman, naa ang presensya sa Dios. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Hallelujah! Walay masunog nga buhok maigsuon nato, wala maigsuon matangtag ug madaot maigsuon sa kinabuhi nato, sa diha maigsuon nga ang presensya sa Dios anao uban ka nato. Mo nang importante gyud nga kung doon na may imong pangandoy, doon na may imong desire, doon na may imong craving maigsuon sa kinasuluran sa imong kasing-kasing, much more sa kwarta tingali maigsuon kita gusto ta kanunay naon ta tay daghang kwarta, naon ta tay daghan maigsuon nga kabtangan sa kinabuhi. Labaw pa ni ining tanang pangandoy nato maigsoon sa kinabuhi. Unta ang labing taas ug labing dako nga pangandoy nato mao ang presensya sa Dios. Amen. That I may dwell in the presence of the Lord. Mao na ingon ni David maigsoon nga unta ako magpuyo sa presensya sa Dios. Si David maigsoon ang lingkuranan niya bulawan. Ang iyang kutsara, bulawan. Ang iyang lamisa, bulawan, maigsuon. Naa kaniya ang tanang lamian nga pagkaon sa iyang talad kananan. Naa kaniya ang tanan niyang gikinahanglan. Usa ka sulti niya maigsuon, muhitabo o budangat kaniya. Ihatag o matagamtam niya ang tanan nga gitinguha sa iyang kasing-kasing. Pero ni anang tanan, ingon si David maigsuon, walay usa niini nga makahatag o katagbawan kanako apan ang presensya sa Dios lamang. Amen. Mao ni ang iyang desire, mao ni ang iyang pangandoy, mao ni maigsuon ang pagtuaw sa iyang kasing-kasing. Mao ni maigsuon ang singgit
sa iyang kinabuhi maigsoon ang presensya sa Dios. Ingon ani unta ta maigsoon. Salamat ko karon nato dinhi murag nag-ubay-ubay na kadaghan sa unan murag diha ra man kutob nya daw tunga karon tuan na sa likod ta murag ubay-ubay na maigsoon. Murag nag-anam na maigsoon ang makaigsuonan nato nangandoy sa presensya sa Dios. Nga dili na ta gusto matagbaw maigsoon sa iyang presensya sa adlawng Domingo kung mahimo padlang adlaw-adlaw ang atong simba aron adlaw-adlaw usab matagamtam nato masinati ang balaang presensya sa Dios. Atong palakpakan daw ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Dili lang presensya sa Dios maigsoon apan ang kamot sa Dios symbolizes God's involvement, God's intervention in human lives. Ang Diyos maigsoon sa iyang gamhanang kamot, siya makig-appeal, mo-involve siya maigsoon, mo-participate siya sa atong kinabuhi, mo-appeal siya sa kahimtang sa atong kinabuhi maigsoon. Iyang tagdon, personal natong paginahanglan. Ang atong Diyos maigsoon dako nga Diyos. Amen? Siya mo itag-iya sa langit o sa yuta. Gihimo niya maigsoon ang kalibutan. Gihimo niya ang adlaw, bituon maigsoon. Ang tanan nga mga dagkong binuhat maigsoon, iya sa Dios. Pero karong gabi gusto nako isulti kanato nga ang Dios maigsoon gusto makiglambigit. Gusto siya mo involved sa labing gamay o labing detalye nga isyu sa imong kinabuhi. Amen ba maigsoon? Unsa may issue sa imong kinabuhi karong gabi Praise God. Ganiha si Ilion, dagan sa ako dinhi unya ingon siya, Pastor, sakit ang akong dinhi. Oh, sakit. Iyang gitudlo iyang tangkugo kay di ay na sani na umod siya na pangka tingali. Ingon ko, ampuan ta ka. Piyong siya maigsoon unya pag ampo nako, ampo sab siya. Pag ino ko amen, ingon po siya amen. Alright. Gamayng butang maigsoon pero nahibaw ko bisag katong gamay butang nga nahitabo ni Ilion. Dili tingali to dako kayo nga isyu. Dili to importante pero ang Dios maigsoon nagtagad bisag sa gamay nga isyu sa kinabuhi sa bata. Karong gabi maigsoon ang labing gamay nga isyu sa imong kinabuhi, ang Dios gusto mo lambigit kanimo. Amen. Hallelujah. Mo intervene siya, mag-apil siya maigsoon sa atong makinabuhi. Mag-apil siya sa isyu nimo karong gabi. Mangutana ko sa imo, unsa may isyu sa imong kinabuhi karong gabi. Tingali uban nato dili ta gusto mahibaw atong asawa, dili ta gusto mahibaw ang atong bana, dili ta gusto mahibaw atong mga anak, dili ta gusto mahibaw atong gidikanan, atong simbahan, atong pastor. Apan karong gabi ako insulti ninyo, dunay usa nga gusto maigsuon mahibalo sa isyu sa imong kinabuhi. Di lang siya gustong mahibalo, apan gusto siya maigsoong mulambigit o muapil sa kahimtang sa imong kinabuhi karong gabi. Mao ni maigsoon ka personal ang Dios. Ang kamot sa Dios maigsoon gusto gyud mo tandog kanato sa labing lalum sa atong kinabuhi. Amen. Amen ba maigsoon? Hallelujah. Involvement. Ang kamot sa Dios maigsoon mutandog, mutats maigsoon kanato. Praise God. Ang iyang gamhanang kamot, kining kamot sa nanay, muhikap sa bata, maigsoon, ay dunay healing power, dunay healing ability, maigsoon. Ang kamot sa nanay, kung muhikap sa masakitong nga bata, maigsoon, dunay gahom, maigsoon sa kayuhang mudagayday, ngadto maigsoon sa iyang anak. Yun anak maigsoon. Ang tatay, kung muhikap sa abaga, sa iyang anak na lalaki, dunay paghupay, maigsoong mahitabo. Kung dunay suko kayo, niya imong pikpikon sa kamot, ay mahupay, malupaypay, mahupay, maigsoon ang kasuko, kay dunay gahom maigsoon sa kamot. Karong gabi maigsoon, paminaw mo, dunay gahom ang kamot sa Dios nga mulambigit sa isyu sa atong kinabuhi. Praise God. Amen ba? Praise God. Iunana ang Dios maigsoon kanato nga karong gabi balikon nako maigsoon. Hinumduman nato sa atong kinabuhi maigsoon ang buhat sa Dios. Ang iyang kamot maigsoon nga nagpamuhat personal sa ato maigsoon kasinatian sa kinabuhi. Unsa magkaha ang gibuhat sa Dios kanimo? Unsa may personal maigsoon nga
buhat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise the Lord. Okay. Psalms 145 verse 16. You open your hand and satisfy the desires of every living things. You open your hand. Ingon pa sa Psalms 145 verse 16. And when you open your hand, you satisfy the desires of every living things. Imong gihatag ang katagbawan sa kinabuhi sa tao. Alright. Imong gibuklad ang imong kamot. Imong gibuklad ang imong kaluoy. Imong gibuklad ang imong gahom. Ug unya imong gihatag ang tinguha ug katagbawan sa tao. Paliko nako maigsoon sa pag-ingon. Walay lain maigsoon nga source sa provision sa atong kinabuhi kung dili ang Dios lamang. Amen. Usay mo ingon ta nga akan tanan bunga ni sa akong paningkamot, bunga ni sa akong kaalam, bunga ni sa akong abilidad, bunga ni tungod kay ako namuhat ug nagbuhat, pero dili maigsoon ang source sa tanang provision sa kinabuhi nato gikan sa kamot sa Dios. Sabton og ilhon nato maigsoon. Si David nag-ingon siya maigsoon, I will lift up mine eyes to the hill from whence comes my help. My help comes from the Lord which made the heavens and the earth. Ihat nako ang akong mga mata diha sa kabunturan. Ihat nako ang akong mga mata diha sa kabukiran, in the heavenlies. Akong iyahat ang akong mga mata tungod kay diha nagagikan ug nagasukad ang akong tabang, ang source of my living, ang source sa akong panginahanglan. Praise the Lord. Siya ang source sa provision maigsoon. Iyang gitagad ang ato maigsoong spiritual needs. Iyang gitagad ang ato mga physical nga mga panginahanglan sa kinabuhi. Hallelujah. Exodus chapter 16 verses 11 through verse 16. Ato nakita din maigsoon nga ang Dios sa diha nga ang mga Israelites nagawas sila gikan maigsoon sa Egypt, nahurot ang ilang balon maigsoon, gisugo sila sa Dios nga mag-ihaw kamo og mga karnero, ang dugo inyong ibutang sa balabag sa inyong mga balay. Ug unya ingon siya pag-andam kamo human niini manggawas kamo, dunay exodus nga mahitabo, dunay paggawas gikan maigsoon sa Israel, gikan sa Egypt. Nagawas sila maigsoon, dala nila katong ilang mga baon, dala nila tong mga katong lawas sa karne maigsoon sa karnero nga ilang gisumbali, ilang giihaw maigsoon, gidala nila sa ilang panaw. Pag-abot sa kamingawan, nahurot ng ilang baon, wa na sila'y source maigsoon sa ilang pagkaon. Gutom na sila. Nasuko na sila ngadto kang Moses ug nag-ingon, Moses, gidala ba nimo kami dinhi sa kamingawan aron mamatay sa kagutom? Imo ba kaming patyon dinhi sa kagutom? Himuon ba nimo nga mauga ang among mga bukog ug ang among mga unod dinhi sa kamingawan? Ngunya maigsoon si Moses, mihangad sa Dios, nag-ingon, Ginoo, tubaga ang panginahanglan sa ibang mga katawhan. Dili ako mao ang tuburan sa ilang provision. Dili ako ang tubag sa ilang mga mulo ug hangyo, kagutom sa kinabuhi. And so in verse 11, chapter 16 of Exodus, the Lord said to Moses, I have heard the grumbling of the Israelites. Nadungog nako ang pagbagulbol sa mga tao. Nadungog nako ang ilang pagbagutbot. Tell them, at twilight you will eat meat. Ingon na ginumangaon sila og mga karne. Ingna sila nga mangaon sila og mga karne unod. And in the morning you will be filled with bread. Sa buntag mapuno kamo, makakaon sila og mga tinapay. Then you will know that I am the Lord your God. And that evening quail, buntog, dunay langgam maigsoon, hilabihan kadaghan, came and covered the camp. Unsa daw? Ang buntog maigsoon, ang langgam, kanang langgam kung imong ihawon maigsoon,
tingali ang iyang paa sama lang niini kadako. Kung mag-ihaw kang mga napo, kabuok, maigsoon, ayaw pagkamatagbaw. Og tungod kay gikinahanglan sa mga katawhan sa Israel, almost 2 million maigsoon. But pasabot, piting bagaang buntog nga matod sa Biblia maigsoon. Wala mag-ingon hinuon taga-tuhod, pero ingon sa Biblia maigsoon, ang quail came and covered. Natabunan maigsoon ang ilang mga kampo, ang ilang mga tents, natabunan maigsoon sa mga langgam nga buntog. Grabe maigsoon kadaghan nga mga langgam nga buntog. Quail covered the camp, and in the morning there was a layer of dew around the camp, and when the dew was gone, thin flakes like frost on the ground appeared on the desert floor. So diha maigsuoy mga unsa gay ning sa do maigsuon sa pizza pie kanang sa ilaw maigsuon do na mga pizza pie sa tibuok maigsuon nga desert ingon dinhi sa Biblia napuno maigsuon og do ang desert floor maigsuon napuno nini. And when the Israelites saw it, they said each other, "What is it? Unsa man ni? What is it?" All right, manna. What is it? For they did not know what it was. And Moses said to them, "It is the bread of the Lord has given you to eat." The bread of the Lord. Karong gabi kinsay gusto maigso nga karong tibuok tuig paulanan tag bread of the Lord. Pagpagan nato Ginoo maigsoon. Kanang tinapay nga gikan dinhi sa ubos usahay labi na gutaas ng presyo na maglugaw-lugaw na lang ta. Sahay maigsoon magkalukalo sa ngalan na ato na lang sa gulan maigsoon og asukar pula para nga kuan. Pero kung ang tinapay gikan sa langit maigsoon kana nga tinapay abunda, kana nga tinapay panalangin gikan sa Dios. Punon ta sa panalangin maigsoon sa tinapay sa Dios. The Israelites saw it, and for they did not know what it was. And Moses said to them, "It is the bread of the Lord has given you to eat, and this is what the Lord has commanded. Everyone is to gather as much as they need." All right. Kinahanglan magtigom ang matag usa sumala sa ilang gikinahanglan. Praise the Lord. Unsa to ingon sa Bible, and my God, kalimot ko, and my God, kusga pa, and my God, amen, pagpakan nato ang Ginoo. Hallelujah. Saliga nato ang Diyos maigsoon sa iyang provision. Amen. Provision at all times, at all circumstances, bisan in uncertainty time, bisan sa panahon maigsoon nga way kasiguruan, wilderness, unsa may kasiguruan nimong pagkaon maigsoon sa kamingawan, mutubo ba di ay ang sagbot sa kamingawan? Naa ba di imong ma-harvest sa kamingawan? Wala maigsoon. Wa kay makaon sa kamingawan. Wa kay mapupo sa kamingawan maigsoon. But I tell you, sa Dios maigsoon, hallelujah, bisan ang kamingawan maigsoon, mapuno sa panalangin ug sa tinapay sa Dios. Pagpagan natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Even in wilderness, bisan sa inyong kamingawan, bisan sa akong kamingawan, sa disyerto sa akong kinabuhi maigsoon, doon naghihapoy daghang tinapay sa Dios. Dili ko mawad-an og tinapay sa Dios. So karong tuiga akong prayer, hinaot nga dili di unta maigsoon mahitabo. Ngaway usan nato dinhi maigsoon nga mo hospital kay napas mo. Wa untay mapas mo nato dinhi maigsoon. Amen. Wa untay usan nato maigsoon dinhi nga sa panahon sa tingkaon maigsoon dili makahukad og pagkaon sa iyang talad kananan. Wala untay usa ka nato dinhi maigsoon nga mo pas mo
palabay ug usa ka kan-anan kay dili makahimo maigsuon sa pagkaon sa usa ka kan-anan. Nagampo ko nga ang Dios maigsuon provider. Ang iyang kamot maigsuon mao gayud ang magtagana o kalanon sa atong talad kan-anan. Amen. Amen maigsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Diha lang sa ta, kaya paghuman, sunod na po ni Merkulis. Nindot ni kaduha maigsoon. Itutuloy ni, itutuloy. Okay. Ako ibalik ang panahon sa dumala sa ating servisyo. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa matahom nga pulong sa Ginoo nining kagabhion. Nagato ako nga napanalangin na kitang tanan. Amen. Maayo gid ang Ginoo. Praise the Lord. Ato kita sa paghatag sa atong mga halad ug kapulo ug ako gihangyo ang nagaandam sa awit. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. I could sing of your love forever. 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 And oh, I feel like dancing. It's foolishness, I know. But when the world has seen the light, they will dance with joy like they're dancing now. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. And I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Praise God. Ako kamughangyo sa pagtindog, ampo kita. Labing gamahanan namo amahan nga langit noon, mapasalamaton kami nining tagna sa gabion. Bisan pa Lord ni ining halad ug ikapulo. Amo kining ihalad diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong mga kaanakan nga matinud-anon nga nagahatag sa ilang mga halad ug ikapulo. Dili gayud sila kawad-an og balos gikan kanimo kay ikaw matinud-anon nga Dios. O ikaw amo gayud alagaran, simbahon, bisa pa nining salapi nga among ihalad kanimo kini nga magamit alang sa imong kahimayaan, palambo sa imong buluhaton. Kining tanan ang tugyan pinaagi sa ngalan ng Ginoong Hesus ang maluluwas. Amen. O before kita mag closing prayer, gusto ko mahangyo sa inyo sa padayon sa pagampo para sa wa masayod sa nahitabo kang Brad Ronald Halapan naka ligi siya bata pero okay na karon nasa ospital o
nagkasabot na sila sa ginikanan. Nagihangyo lang ni Brother Ronald na padayon sa pag-ampo para sa paspas na kaayuhan sa bata. Okay na sila man. Ako gihangyo sa closing prayer si Pastora Virgil Largo. Hallelujah. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami Ginoo sa among panagtigom karon nga na ikaw Ginoo naging uban ka namo, uban sa imong mapulong o Dios. Ikaw gayud Ginoo nag-uban ka namo sa imong kamot, naga-protection, bisan pa adunay provision Ginoo nga tinuod gid nahitabo o Dios sa imong mga katawhan. Og bisan pa kanamo Ginoo nga mituo kanimo ug nag-alagad kanimo Lord kini nga mga pulong o Dios mahimo gayud nga matuod sa among mga kinabuhi. Kami Ginoo magapadayon sa pagtuo sa imong mapulong uban Ginoo sa pag-alagad diha kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw maminatud-on ug ikaw mao gihapon sa kagahapon karon ug sa umalabot. Wala ikaw Ginoo na usab. Ikaw nga Dios Ginoo maoy Dios nga makagagahom, milagroso nga Dios nga among gialagaran. Pasalamatan ka namo Ginoo. O bisan pa Lord sa among mga prayers karon brother Halapan Ginoo sa iya Ginoo sitwasyon Ginoo sa usa ka bata Ginoo nga naligsan. Ginoo imong kamot Lord magapadayon sa paghatag kayuhan sa bata karon Ginoo nga naa sa ospital. Magahikap ikaw sa bata Ginoo, magahatag Ginoo kalinaw bisan pa kang brother Halapan. Nagampo ko Ginoo sa kalinaw between Lord sa mga ginikanan o sa among igsuon Ginoo. Ikaw Ginoo magahatag Ginoo ka maayo Ginoo nga relasyon kanila o Dios. Nagampo ko Ginoo sa imong panalangin nga aduna ikaw katuyuan Ginoo. Nagampo ko Lord nga sila magasalig kanimo lamang Ginoo o wala nay lain. Salamat Lord sa tubag sa mga pag-ampo bisan pa Ginoo kung dunay mga kinahanglan sa among kaigsuunan karon amo Ginoo gidala sa imo Ginoo nga tilan bisan pa Ginoo sa mga butang nga wala namo ikabungat apan nasayod ikaw sa mga kasing-kasing sa imong katawhan nga niya karon dinhi sa simbahan Lord. Ikaw Ginoo magahatag kagawasan sa ilang mga problema, magatagbo sa tanan mga kinahanglan, magaayo sa tanan mga balatian. Salamat Lord sa magapanguli kami mabalon namo Ginoo ang imong tubag sa among mga pagampo ug bisan pa Lord ang imong mga pulong ug sa gahom niini Ginoo magapadayon sa pagpamuhat kanamo hangtod sa among mga panimalay. Ikaw magauban ka namo sa among dalanon karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Magapabilin ta sa pagtindog mga insona atong awiton. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord for your love to me. Thank you Lord. Thank you Lord for your liberty. You set the Holy Ghost within, that I might praise your holy name. Thank you, Lord. Sa Bisaya ang iso. Salamat, Ginoo, sa imong tugma. Salamat, Ginoo, sa kagawasan ug sa Espiritu Santo. Nagdadaig kami. Salamat, Ginoo. Thank you, Jesus. Hallelujah. God bless us all mga igsoon. Mayang gabi sa kanatong tanan.